Dazi. What's that? Dazi. Oh yeah, wait lang. Coming na si Dazi. Call Ate Dazi. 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 Kambong ka. Hi mga tita, si Adam lipay kayo kay naabot niya ang Ate Dazi gikan sa Philippines. Pag abot ni Ate Dazi sa balay, naligo lang siya, tapos gusto na dayon sila mo ato sa park. So today's video, we are going to the park. Init na kayo guys, pero ni Auntie Jun mi din sa park kay gusto gid ni Adam danon niyang ate sa park. Gusto niya ipakita ang iyahang paborito nga playground. Excited kaayo silang duha. Naara ang playground ni Adam, iyang gi-introduce ka Ate Dazi. Si Ate Dazi murag wala po siya gikapoy, ganahan kayo gihapon siya mulaag. Kay first time niya din excited po siya. Ganahan kayo ka sa playground ate? Ganahan ko sa slides. Unsa pa jud? And the horse. Wow, on the swing? And the slide. Balik pa ka dito, di na? Oh. Balik ka unya hapon? Oh. Oh, okay. And I will go there. There. Na, nice And kay the no. swings. Uy, And the slides. ay wow. Nagunsa man ni Adam dira oh. Nang kamang-kamang. Nagkamang-kamang mo? Oh. Oh, grabe ba? Ganahan ka din ha, dili? Ganahan. Ala, Adam, ganahan ka din ni Dong? Ali din ni Dong, oh, ganahan ikaw? Ganahan si Ate Dazi. Ay, pakog pa dyan si Adam ba? Dali. Na si Adam, oh. Slide, Adam, stairs, use the stairs. Use the stairs over there, oh. Use the stairs, Adam. Adam, use the stairs. Okay, slide. Ready? 1, 2, 3. Wow. Again. Again. Now. Accident. Wait for Adam. Ate Dazi again. Go down. Happy kay kate? Ay. Mahulog ate. Hangin, oy. You have to wait for mommy. Ate, slide na ikaw. Oo, sige. Where's Ate Dazi? Adam, Ate Dazi is you. Wow. Oh no! Swing pa, Adam! Swing, Adam!
Hambong dam-dam. Careful, hambong ikaw. Naputol. Napo. Ulang isay. After nila mag-play sa slides, si Adam ug si Ate Dazi gusto daw mo adto sa elephant. Gusto daw niya mag-tanaw sa elephant. Ug naa pa gyud mga zebra. Tapos, holding hands gyud dapat para sweet. Tirong kay si Adam no, daghan kay siya pang istorya para siyang Ate Dazi. Na dito daw kuno ang elephant na parang unsa na lang gini ilang buhaton duha init kay minanhi dinhi unsaon na lang alas 10 sa udto sa buntag hasta nagyong inita ni nakita nilang elephant niya si Dazi gusto daw siya mosakay pero dili pwede kay kani siya para ni sa temple mao nang dili pwede magsakay. Ato na punta sa elephant na big na apoy small na pero dili jud na siya pwede sakyan kay kasabuan ana kay sa temple manggod na holy man na sa ilaa. Okay, pag-abot din isipan na po nilang gusto sila mag-ice cream. Mag-buy mig ice cream sa 7-Eleven. So, mga donata, let's go! The ice cream is here. Oh. Come here. Adam, no. Ice cream is here. Where's the ice cream? Here. Over here, oh. Cashier is here. Ate Dazi too. Yeah. Come here, you have to pay. Palit na si Ate Dazi ug si Adam og ice cream. Aniya, nagsakay na sa amo ang limousine. Nagkaon na ka sila og ice cream. Dinhira tawa na among video. Salamat sa pagtan-aw. See you again!